Puslan mabati kita ground painita. Katawa ko kaya po. Ang vitamin sa mga gwapo di arat. Nahito ko wag lang. Puslan yung kinabuyan lah. Otong! Mga gaon! Bobo na! Hala, kadagan sa isda! Ano na? Yung ko, hangat. Ang sarili hangat. Bubig. Bahalag hang, di rin bitutan ng gwapo. Sabi? Ay, sigul-gul, bati pinutang na. Yo, what's up mga gaon? So, nanaputaron rin sa dagat. Tiwaso na taning naunga. Nangamu. Mga gaon, nakakita mo sa taong way kwarta? Muning naunga. Bisag sensiyo, ha? Ikaw. Wa ko'y kwarta, ikaw naman kay 5. Ay, pagtiwaso na mo glumok sito. Sigot ka na kay 5. Balag-wala lang po kay kwarta. Tawa-katawa po kadakon mo mata. Bati ka guroy na. Mga gaon, mag-arya na ta kay lamiyap dagat ron. Sabutan ko yung kwarta gaon. Grabe kay lamiyas dagat. Balag kinis. Mga gaon, sugod na ta garya. Nanay gini basta wala ta kwarta. Riyan lang. Arya, Kita gakles. dili ihog na. Ay nagdagat. Mga gaon, wala. Inaspasay na. Tak na. Kabalik ya, dito ron nag 60 kilo. Kwarta to. Sige antog dai. Mga karaang mga lambahay. Oh. Karon pa nabalik. Matay bansay man gyapon. Mga gaon, kisura din niya ta kwarta. Sabay ko lalim ng managat, nagtumbok ka gani ona. Uy, buyag. Laluyag yun. Togo na tag, bira mga gaon. We give thanks and praise in our special way. Music, give me sweet love and the music. Mga ano? Karaang manunubok. Give me sweet love and the music. Mga gaon, patay. Kapuya dan ngita ta kwarta. Dancing in the street in the morning like sweet music. Sweet music. Nagan, ato na sudag birab. Murag wagi ni kuha kay mga hagas kay mga busiro na to. Awara ko na yo. Tupay usay. Murag paminaw ko aga, murag mo gini nagdaghagas yung mga anduha. Dagway ni mo maigi ka de kinagadas babaw kami. Ngay kay nas tubig. Kabula ala naman nimo. Ako yung mga gumawikan. Sige na kung tsakay-tsakay. Dua-dua siguro ka diha. Ilo mo kundi mo ignore na. Katonor kaya do kong isda. Mod parang naon mo diha nya iktunga. Sayon ra na. Ay pag dito kay kuha, may pagligaw. Lah. Radio. Alo. Lah. Wan asurte mat. Kaluyan pun ni sumsawom da. Iko kaya ang imong busiro hagas. Sunod-sunod mo lagi na dia. Ay man. Beli magdita ka mo tang. Dita ka mo tang ani. Wow. Sana. Hagas. Apir we. Bakit tagat pa rin ako. Guwapo gini mo sa pamausong tao eh. Ragaw. Daratong kuha. Nakanihit kita no agaw. Aw. Kaya nakanihit man, dagano na sadang vitamins. Usa pa man buhaton. Kaya sing lubot ani. Matay kapuyag utong, mura din dagko. Tatagko sa tanaw na to sa Antipara, dabing dagko ah. O mga gaw, yasa mo kay maglimpyo sa bigsugot. Pati ko kita na. Goodbye tomorrow morning. Karab, bago makitag ko haron na sabi. Ako ko nang mangurog. Huwag mo naman. Google pili to man. Awa rada babe. Tagak lagi kog mo. Nausa na maging daging ho kita ko. Lima ka ni. Kaduha may lombok. Mura na mo mga kuha. Kita mga naong mahurot. Ikaw bunga-bunga kas kainit ron.
Grabe Nita. Bislato. Ayun. Puslan na morning na ako. Puslan mabati kay taglampa Nita. Katawa ba katawa ko kaya ba? Nangin man ka. Ikaw, sadya na sana all. Gapo. Ako cute. Ako Siya tisoy. yes, tisoy. Ako cute boy, mo kay kinumot. Mga agap, daratong vitamins. At atong gibay-ubay kay nagnihit man ato ko ha. Ato gining ubay-ubay yon. Kalaging tingog balik ka, wait ba yun? Ala. O mga gaon! Diasa mo kaya to na ning hiwa-hiwa! Mga gaon! Mag-plaster na ta! Kukumatin ang lamas i-plaster! Ang lamas, diara! Sunod ang face! Ang isda! Grabe, naghanag mga lumboy eh. Sunod ang vitamins! Ang vitamins sa mga gwapo, diara! Puslan yung kinabuyan na. Utong! Sunod kukumatin ang otanon! Ang otanon ni diara! Sana! Pag nag-utan lang ta dito. Sunod kukumatin ang protein po iwanag! Kompleto Ricardos! Sunod kukumatin ang patis o suka na pout! Ang patis, ug suka nga paut, diara! Bantay-bantay to gamay, kay burog mapiskan kita ni. Sunod kukumatin ang baby wet iwanag! Ang haplas nako, kay para mo gwapo. Sunod kukumatin ang water iwanag! Ang tubig nga gikan sa tunaan ni Tata Panyo, diara! Sunod mga gaon ato na ningit na ka! After 50 ka minute ato na ningaunon! Mga gaon! Lapay na 50 ka oras ato na ni patilawag ako kukumatin ko kinabang pamulasa! Nagkulo-kuloot! Nagkulo-kulo! Matay, nagkulo-kulo ka! Ay nadala mas! Kukumatin! Tilaway! Ay, lamas. Pagdali! Lagi boy, bunda ko na unsa magkapatilaw di mo punubuyan. What the pill? What the pill? Di mo para kung tagugo. Tamis mga gaon, okay na, sampi na, wow! Mga gaon! Bobod na! Hala, kadagan sa isda! Kaya lang inyo. Gaon mo ganda. Ay, magsubak ka na, brother. Kamera. Mga gaon! Eating na! Di ara. Grabe hanga. Dama na, ay. Grabe hanga. Mga gaon! Ano ba rin? Bago na kabagat na puking kanto. Gagan, gatong green ba? Lamig dong. Kabagat na puking kanto. Grabe. Silid mo yun eh. Siyaba mo niya. Mga guys. Grabe hanga oy. Ano na? Lubot yung hanga ba? Ang kala hanga. Oh. Sulit. Ada tuh ya? Ah. Ibog be. Bahala kan, direbitutan ng gwapo. Tungkol ka gwapo. Ebed! Mga gaon! Betul, lebih bad. Ay. Saan mo sila pumutang di ba? Ay, nay, kulikot. Katong buyo. Sasat sila ako ini. Saksa ko yung ano pa eh. Lumunyo? Kompleto eh. Demonyo tagas ba? Demonyo ng espada. Taparan pong demonyo. Kantong niya.
Pancake. Yan na. Nasugat nag siling di makaon. Oh, mo ay. Gamin namin ako ay tanong sa malinit man. Na debo. Badyong ah. Likod. Bro, Kulabal tubig bro. Naman ka. Ay utong. sabi mga gano sa liya, mga gano, habi mo sa siliya. Ajar ay, mo ni ay, na katong dag kayo. Nanginog ng tambok. Katong green. Naagi din dia. No, nalagi. Awa sila siya punto no. Ito lagi ko sa mirami na lagi nga nagilat siya. Oh. Ang kulikot. Na, oh. Akop gapon. Salamat. Tambar-baran boss. Kanagay kundo ka kanang mga tambol ba? Wala ko ng mga tambol. Libre ka tuli ah. Labi. Aja gol-gol. Ay si gul-gul bati pinutang na. Mga agaw, lidig na kay Perting Aga. Wow! Agay. Shout out! Shout out ako ni Gilbert Rel, Gilly from Tanhay City, Christian Ora, Jason Makulob from Cagayan de Oro City, Lina Patalinghog Pable, Ares Archis, Jobert Salabanya, shout out! Shout out kong Jonel Gonzaga, Wilmel De Vera, shout out yung mga gaon. Shout out kang Marjun Donaire, Adrian Estolor, Gisler Ginaline Galda de los Santos, Norberto Arciao, kang Dudong Matmat Agudo, shout out. Shout out kang Junel Kabahog og ni Mark Gracamo og ni Michelle Itak from Davao City og sa amigo na si Aiki Rondina, shout out. Shout out din ni Steven Erminion o shout out sa tanan Ron Tresquillo sa San Roque chapter o shout out sa tanan hot partner nila ni Ma'am Ria Orbita, packing supervisor o sa taga packer si Punyot og si Cordo og si Lagom o sa tanang taga loading daw sad kuno. Labi na sa iyang charge supervisor sa loading packing department si John Lloyd Kevin Igot og sa tanang sulugoon niya Alan Jabilio, Jerome Matunhay ug si Steven Erminion, shout out. Shout out kang Marvin Esteban, Kevin Parag, Ninyo Jade Hubahid, John Paul Gantia, Baitibs Discatiar, Luwin Ubahib, Jason Pastrana, Junri Garcia Pastrana o kang Daniel Muli Pastrana from Bantayan Island. Shoutout kang Bimax Kulagbang from Dumaguete City, Rolando Sagittarius, Batang Kalawag TV from Elvin Surban of Iligan, Ma'am Angelica Vargas from Texas, Kennedy Chong from Cugita Camigin, No Chavez family, Gabutero family from Manila and Taguig City, Jason Makulob from Cagayan de Oro, Mark J.R. Arcamo, Junil Cabahog from Valencia, Bukidnon, o kang Florence Clark Olarte from Zamboanga del Norte. Shout out! Sa wapa man shout out diha, comment lang mo kutro. Wow! Og shout out sa mga bata si Franco Brexley, Simon, og ni Marta, og ni Ate Samsam, shout out. Og ni Ate Madi, og ni Ate Marta, shout out. Og ni Ate Brexley.